Kaya yung motor mo pare saya nga wala puntanan. Putro. Kapoy magtindog haning gawas sir. Nanghangyo. Mahangyo may kapoy magtindog aning gawas. Ayun ko lang kukubos kilain ka. Ay ayaw bo. Kukuubo lang. Ugo mo kukupo. So what's up mga wakwak, it's me again, Mal Datong Squared. Og karong adlaw Sige. nata karon sa shop ni David. Si David. Tagaan ko kadi shop ni David. So nata karon kay ngamlo mo. Maadto mi karong LTO, magparehistro mo yan ang ilang mga motor nga mga expire na. O si Ranji day na O giayo kugi yan gid tangtang. Itaon lahat ng hugaw kinagabado. Daraw naguba. Tawo ra LED ng LED ba nila nga? Tama na. puti man na. Wait, Jordan, David, Required sa quality, di ba? White pa ng kwan. White sa kabila man ka mailagi lamang walay kwan-kwan anang Walay hanaw. subject anang Walay hanaw. traffic management anang iyang pagkakali. Mubin May iparehistro din nila Ang- mga uban karon kani iyang motor nila. kana tayon. O katong iyang multicab ni. Multicab kanang asa na kanang Kanang kapula. pula multicab niya. Ganun mo magpakuan, magpaayo, arar mo na ako. Kay tiwason guba ng inyong motor tiwasan. Duwa kay taga kumidiskit ilmen nga mo stable na kaana. Lako po. Bayo layo. Duha ni Di lahat ng gwapo nag-artista. Yung iba nagmekaniko. Lit sige daw. Ay lamang ti si David ra na mo ra kabalo mga guba nagsamot ka mga wala na mga kuan ana. Kabalo na si Ranji assistant na hane. Kani yara po kani mga boltra po mga kuan. Rumawala. Matangtang. Ayaw tao Ranji Teka wala ang tao ug kaya nagdalagan to malatak ng ulo. Tara si malditong squirrel. Naman. Alo mo po na yung motor po ga Pahiter na, pahiter. Pahiter. Wala po kung pag-ikan na pagani mo mga iles. Ang dami iles na ito. Nagilis na. Ha? Nagilis na. Ano ni motor sa baga-vlog ka sabak ka mo kusuk kini. Sir, naman ako. So tara mga wek. Og karon mga wakwak no. Naabot na ta Sa LTO of course. Kaya mo man itong padulngan. Kani mga mga motor murag serial. Ay, shout out sa Hunter. Sige mo te. Aron day. Oh, Ili. Ilin Adarna. Sige, tarog ko si ate. Wala mo strict mo yung kihanin no. Sin-explode na to. Murag itaon na to ang face mask kay murag kini man dungo atong tiyo magtawag og face mask. Wala mo strict kay implementation hani. Face mask, social distancing. naguban pa. Naman tas public. So may ra datog natas mga bukid-bukid, mga private na bukid. Okay na, okay. Good. So magulat ta taning gawas kay di man ta pwede di pasudlon no. Di man ta pwede pasudlon so magulat ta taning gawas kay katuro mo pasudlon katong parehistro. Yung mga gwapo. Tulad na sila guys. Bye-bye. Pila mo ka oras ana ba? Ha? Sir, okay ra makasulod sir. Kapoy magtindog haning gawas sir. Nanghangyo. Mahangyo may kapoy magtindog aning gawas. Sige sir. Sakto. So gid kita kasulod. Magulat ta taning gawas no, magtindog ra ta ane. Magulat ta ane. Sige ra Tabi ra ta ane mer. Tabi kan duha. Ay pati wa tani uban. Wala yung matabi naman ni ane. Tumugon sa raman tani mer. Magtindog kay wala man puti. Ug na ako nabuhat transaksyon tara masulod ta ko. Ikaw laman ta isa. Magtindog ta. Para sila o nakasulod. So karon guys,
pasulod kami. Pwede Ano na daw sila naman? Pasulod mi. So karon itik na to ng opportunity na sa kay aron mo lang to putak. Thank you. Thank you, ma'am. Salamat. Mau ko? Bus. Apil lig parehistro ng kukuna ko din ha. Uso yan. Ha? Marap po nakadalawag del kate. Kay limpyo kog kamoto pero ano kapan wala ko motor iparehistro. Guys, kung makita mo nga service guys, nya kamo nga wa mo lisensya, di mo kompleto. Tago na lang mo. Kung ako pa ninyo, parking din mo. Ug makakita yung sakyanan Ano nga sakyanan. nga sa LTO gikan. So dahon kay mamista. Mamista maguni sila ga parang wala pa naluto ng among gilutong humba. Humba balbakwa. Uy, Agabas oy. bas ginagmera mo nito okay. Okay. Kabalo ba COVID bera. Kaning mga bulaka ipabarter po ne. Pero mahal yung mga bulaka kay lahi man ibarter kay motor man. Ayun ko lang kung kukubos kilain ka. Ay ayo, boss. Kukuubo lang. Ugo mo kukupo. Vehicle test ni bitaw nila. Ngana na pud checking. Neutral. Lubagan no. Kaya nako banti ka may. Nakataraw ng stoplight kasi maklaro. Ito kayo? Ha? Sulod pa ka? May limusigan ng stoplight. Kagoy, hirada man. Wala ko na misiga ng stoplight. Talaga pila akong kukupo. Kay ikaw may sulod karon na. Ihaw gyud karon. I-enjoy sa nang pagkalako-lako din ha. Kay sos, nganong sulod man kaani nga di mo ka pwede haani. Mga tao naman di mo pwede manok. Hoy. Kung di ra ka malain te charot. Kung okay ra nimo te kay ay kasabot na may ato nga dira mo na mi dira ron. Sige te, thank you te. Yeah, bye. Pulis titing. Ni daw sa bye bye bali guys nakasugo ug laing ginikanan guys. Okay. Hirapan. Bye bye te. Palong. Balik pagkalaghan din yung mga manok mo nanulod man no. Ihaw ginaron. Bird, shout out sa kasulat. Si kinaminaw ko. Ganda tayo, so good August 15, i-implement ng manipulation. Mandatory nga ko attend og driving school nga kuan. 15 hours. Mano-mano ni guys. Ang tawa ha? Manuma. Mano-mano ni, baat-baat. Ang ilang wolfan, hindi mo na anik. Ang ilang wolfan, mura nag-stand pan. Wall na sinta. Busy kasi ang teo kasulat. So mga wakwak, nahuman na si David. Mana siya parehistro si kuan na lang may kulang si Okay na ko guys. Taon na guys, kanang mo yun sila nga. Asa na yung araw CR. So, kung mag-drive kag motor, magdadala pa kag CR. So, okay. Magdadala ka ni Doro. Araw CR. Certificate of registration of official receipt. Yes. Pamilya dira sa Bindo ay. Ano gapita Malagas. Ayun kita. Kani dapita mga motor ni napangani nabupat tong likod. Napupudahan to, mga motor gipang inbound. Di nato ipakita kay ngano, na yung mga plate number kapuyan ko tig blurred. So, kuan confidential man gyud na. So di nato ipakita. Maya ipasulod ta. So dito na tig taka-taka og kanang i-video ko na to mga pikan na kabasin yung katong naitagtungod ana. O kita na ako motor gibidyohan na yung motor makita na iyang gilumot na gitubuan ang sagbot kanang mga pothaw kanang mga tambotso mga kuan kadi na gipangtay-an na kung hindi nato ipakita kay confidential kaayo kay wala ba tanang hid-anang management haan wala tanang hid-anang head haan so basig makasab-an ta na mura so di nato ipakita tahan kay mga motor impa na buthad to pang impa ipang tumuon ng dagkong Asa. Ayo Dili. Yan na gawin. Yan na. Dito pakita na. Naawat pa ko na atong likod. Napapuda to dapita. Suka mo. Munang kanang inyong mga motor. Dapat kanang inyong mga motor mga rehistrado. Wala gi customize. Kanang mga side mirror gi usban og kuan. Kanang mga tambutso gi ilisan. Ay, kanala yung motor mapare sa nga wala pud tanan. Putro po. Di wala ko pa kong customize na ako. Di ko mahilig di ko mahilig og customization bitaw. Di mga motor sayang kayo. Kanang uban ko noon katong mga previous kay pagin nga mga nadakpan nga mga motor gipang impound. Pang kuan ako gipang usag gipang guba. Dili wala ba. Ang uban gi-claim pero ang uban agi
dispose na gipangguba gikuan anang kumpre gipantangan ug kuan kay mura sa gyapon wala gaduga pila na katoy wala gyud mo claim wala mo lukat kaysa pag mo lukat ng mga kraan kay mga gubaon ng motor bisag ako Pat wa lang ko bago. makatag iyo oh Pat. ug ako pili lukat Mga boss 20 butang 20 mil. pili lukat Wala boss. tanan. Sa kung daghan kang violation. Puntahan kang violation kuno maabot og 30 so kung ikaw malakpan mga kay nya nakay daghang violation ako din na naman ko tiglukat Lukat. oy tiglukat nang motor nga gubaon karaan na kaayo na Pat pay lang mga bago. kuan mga kinaraan nga mga makina ako din na naman ko tiglukat oy pait og bago ay utang og bago di ay Utang. og bago Para kayo. Bro, tabi kay kasya ah. ha Tabi kay utang kasya. pa gani to Utang. buang ka utang pud to kag istorya da tuo na pud sila utang kay mo tagkwartaan utang ta Suman ani padulong ng isa ka. Titing. Agi suman ani Sugo na nako tiyang mama. Nga. Apas ni Titing. Abi ko gasugog palungagon. aning guilty Hindi, oh, kay tas- maparehistro do ako muuban ko wan uban daw ko kay so man di man ta parehistro motor so karon yung text titing nga adto ko sila man to ang pag nakaapan kay kanang titing nga ginganlan wala silang balay gitawagan na mo wa po Yang mama yung tubag. ang hintubag yang mama yung pagkahuman giingnan pag So asap pa nga. giingnan pag yung mama nga te mo ana mite kana ipalihog yung pangita ni titing mo mo yun boss palihog Ana. paapas Yan ako nga. Wala bi ako niyo yung pulok ako apas. Singin siya ba piniyon nga. Asa akong apas doon ko nga. Oh, okay ra ni mo tay dira ka malaen. Yan ako din ko nga. Palihog lamang ko tay kay gasawat ang pagumi kahapon. Kinato mi sa glarina kay gisugo ko pero wala ko nituman. so karon mga wakwak nahuman na sila sumungadto na ta kay mugon sa kumanta ni Usoy Dugayan Kini na raman ko Street gapaab. dapat siya. Kini na raman gitawag yato. Ginan kay kung gitawag no ko. Di ko kang Ah, sorry. Salamat guard. Thank you LTO. Bye-bye. Thank you. That's all this video. Ron. Atong helmet oy. Ang helmet. Dugayan ano hili kadala po sa mo boss Otro po dangag. Susunod ko tayo. Sakay namin sa multi-cab ni Ranje. Yeah, multi. So karon. welcome sa bahay ni Titing Ay mag ada ron Oh, sa Tinago. Loyos Airport. Kana sa man? Loyos Airport. Kanang isda loan. so karon guys gikan namin sa balay ni Titing amo ani mangita mig sulod anon mangita mi og isda Isda. among kilawon siguro unsa Sige. paglabay na mo ani naman may nakitang isda ang tawag na oh pwede na siguro na kilawon Hari. Tulo hari. oh mga isda pwede na kilawon yung mga isda oh silog ba paniod to mga koy pagkasapan kita ani wala inglan to miki wala mo koy kanang fence bitaw wala yung mga kural so pwede ra palantaw ani mga isda oh Dago ko na. Oh. Malar ba kaning na ni? napagin pansit oh Uy talagi bira ta. no magabi gawa ko na ilang koy niya malar ba kay ng koy magamotor magapidikab og mga wako mangita mig isda lagi among subaon kilawon unsa pa na basta kay nami masud ang paniod to Yare mo driver. mong driver pagpidikab rami kay Muna mo suki. Bugan mo muli bot sa isla. Tao suki. para man naman masahiro mi karong pan at karong rasa ngita mig isda Taas yun, no? karon mga wakwak naabot na ta mangita na tag isda ani kay mga labas king isda ani kay hani man Bago pang tungguanan. Dalang tungguanan. hani man gunang tungguanan ng mga isda bitaw hani na mga kulong-kuraing sa ani sa yor Sige, tara. Ulan. Ulan yung Kana. Oh. Kana. Dali. kato boss balikan na ana gyapon Ito guys. so karon mga wakwak wala kami nakagama, wa kami nakalaglag, wa kami supposedly nga mag-vlog unta mig bisag asa dapit ang gusto namo. Unya kay gaulan man kataligsik. So human na mo kuan hikay itong mga sudan namo. Nahaon lang diretso yang gaulan pod. So karon wa mi nahimo. Karon mo uli na may kimurag hinay-hinay na ka. Oh. Alas 4 na hapit. Og maora to mga kawakak nga murag maora to. So daghang kay salamat. Ay di mo kalimot i-subscribe ako ang channel Maldito Squared ug ang mga main channel pod. Seeker Viners. Og maora to. Salamat.